Para sa mga bana na mahilig mangwinta kung asa ra ang ilang kwarta. Mga bana na kwintador, maura ba hinoy grabe kagastador. Bisan kung gamay ra kaayo ang ilang girimit o ang asawa maglisod na gani og budget, kulang pa kaayo para sa pangonsumo ug muna ng tipid para dili mapasmo. Dili na gani halos makapalit ang asawa og bag-ong panty ug bra, kay mas giuna ang panginahanglan sa pamilya. Unya, kwintahon paghihapon nimo na banaha ka? Kay kuno ang asawa naara sa balay ug hayahay ra. Kung nakabalo pa lamang kamuon sa kalisod mag-budget, labi na kung ang kwarta nga gihatag grabe kagamatit. Naapay mga bana na ang ATM sila ra nagunit, unya dili maghuna-huna og sakto nga pagrimit. Kay adto ang ilang chicks ug bisyo giapilan og budget. Dubling kasakit ug konsumisyon kay nagproblema pa sa pinansyal ug emosyon. Tapos kamong mga bana lipay-lipay ra murag nagbakasyon kay ang ilang yunahuna nakarimit na wala na ilang obligasyon. Dili kabalo maghuna-huna ug walay pa kabana kung ang iyang gitunol sakto na ba kay ang iyang ginahuna ang pamaliton parehas ra sa una. Hoy, panahon pa adto ni Ma'am Pordong. Karon mahal na kayo ang pamaliton sa panahon ni Pres Bongbong. Ug sa pag-isip ug ayaw pagpabadlong kung gusto nimo kwintaha pagtarong. Ayaw sigig pangwinta kung ang kwarta asara, labi na kung walay bisyo ang imong asawa ug ayaw hatagi og mga problema para dili ka mapurnada. So, dili lang takutob kay ako manglimpyo na pod. Until sa sunod, salamat sa panonood.